Mga kadaks kay karon mo ato may motor crate kay makuha nakarap sa papan motor na diyo karon niya makuha. So abang-abang nato sa mga vlog nato mga kadaks. Sa karon di sa may magmotor kay walay motor kay gigamit sa sa working namo na si Jerome gigamit kay ROTC nila kay sayo kayo. So karon mga kadaks abang-abang lang ninyo kay magpadulong pa sa tiguma mga kadaks tikto magkuha ang motor si Papa. So approve naman karon na makuha ang motor. Let's go. Hello, what's up mga kakadaks? Now they could diri sa amuang area. Sa amuang balay na mo mga kadaks mo na amuha. Ang parking niya na og sikinan pero karon hindi sa mo samop na siya Happy Way. Kung si Blocky, mo ni si Blocky og si Happy magina na sila mga kadaks. Isuke na yun ay manok. Yung mega kula na manok na mga kadaks. So karon, naglakaw namin sa umaman kay wala may motor magamit mga kadaks. Kay mo lagi magkuamit motor mga kadaks. Diyo karon nabot ubaw, nabot ang babaw mga kadaks. Karon manakay na may babaw mga kadaks. So karon, nagsamin-samin ko mga kadaks. Samtang ga video mga kadaks. Pasinsa na mo sa bundagwe mga kadaks. Walay kupit mga kadaks. So zat ugly sa mga driver day diyan na dahi. Tura sila mga kadaks. So karon man pasayro na huban. So karon namin says is sa pagadin mga kadaks. Saba, nagsa kami babaw mga kadaks. Money siya. So huban ako fuamahan mga kadaks. Sa karon, tapadulong nami sa tiguma mga kadaks kay korno mo motor mga kadaks. Moni mga kadaks, ang simbahan na mo sa Lumbia, moni sa simbahan sa Iglesia ni Cristo. Shout out sa mga igso na mga Iglesia ni Cristo mga kadaks. So si kuya pa nagluwa pa. So karon mga kadaks, hindi dyan mo ka mahaitira sa Lumbia, moni siya mo si Ban mga kadaks. Makakita mo ane moni siya landmark dito sa Lumbia mga kadaks. Tindot kaya mo simbahan tira kadaks. So for mga kadaks, nanam sa taburan mga kadaks, pasinsa lang kay gipos forward na ko mga kadaks kay. Dugay kayong video di ba basta lali mga kadaks. Karoon ako na pakit ko mga kadaks. E sa papa na excited sa mga kadaks, nanamit rin sa Honda. Nanamit sa Honda sa kupanya mga kadaks. So karoon, ilyo pa. Ang papel, tanaw ang mamahan kung okay na ba ma-approve na ba daw mga kadaks. So super excited sa mamahan gilikuran niya. Karon gicheck na mga motor, mga kadaks mo na siya ang motor ni Papa gicheck ang suga kung okay ba. Tapos ano yung box mga kadaks ka, tara mga kadaks, tubilan sa din kadaks. So yun, sudlan na di mga kadaks. So suday na mga kadaks, special na siya. So muna siya mga kadaks, kisulayan kay kumudagan siya mga kadaks. Kung mula pa siya daw mga kadaks, muna siya kadaks. So, wagaw ninyo. So, ang sunod mga kadaks, isulayan ang motor kung magana ba, kung okay ba, kung padanyano na siya. So, nanandaman to sa driver, okay naman po, may problema mga kadaks. So, nagtulog na mga kadaks, diba? So, gay pura-pura na nga na kung mga kadaks, kay disod na tarog, isulayan na. Kau ba nang papaw, kisakyan ang motor, diba? Ninot mga kadaks. Na namin sa balay. So magbilang tag 1, 2, 3, go! Slow motion. Ngayong wala na tayo, masaya ka sana. Kahit na masakit ika'y pinapalaya. Mga alaala, di malilimutan.